Good morning. Ning tayo magas wa mi managat ani. Kay gaplano mi og magpatrabaho og tiwas guys. Agi patunghaan ako og mga tulo ka tawo guys kay aron mahuman lagi kay matud pa na lagi bagyo. Bagyo sa tig-init man kuno matud pa sa Pag-asa guys. Muna na prosedur lang taong ko og patrabaho ani. Bahalag utang-utangon laman ning sweldo ani basta kay mapahiluna ning amo ang seawall. Ang mga tanom nako ni guys gipang daplin kay basin og maagian. Muna nga damok-damok laman ning kilid kay aron dihaso sa pagtrabaho guys kay kung anugon kay ni mga tanom og tunog-tunuban bosa ako lang gipadaplin guys. Kung nalipay lamang pod ko kay nitungha nga akong anak ug ang pag-umangkon ani kay ako majud silang gihanyo nga unta matuman ang pagtrabaho karong adlaw guys kay daplin lagi ta sa baybayon magpanagana naman ta aning ato ang kahintang ning dapita. Mao na nga mintras wa pay bawd guys ato ang atimanon. Pila ra may sugilanon guys. Pati si Alex ani guys himudlay sa pagpanagat kay usa man siya sa matabang pag pahiluna sa mga buhaton guys may masugo-sugo kay lisod pug kaadyo og way masangpit si Bert mo na nga awa sa managat si Alex ni pahimudlay sab guys. Sa akong pagtuo guys insakto anta naning maong seawall pero ningon man si Mr. nga di mahimo og na di ko kabutangan og wings kay ang pisik guys musud bang kuno sa sword so nag-additional mi ani og wings ani guys kay parang dili jud mo sud ang baw dito sa sword mao na nga di pa nang kamutan lamang pod guys nangita na lang pod big budget og asa ani kay importante man dining naay kanang pako-pako karon kapuslan jud ning maong seawall. Tunga na kabot. Tunga na. Nagan ang mga sandok pa, upat, abot na sa ligid sa skin. Pato makidupan niya pa rin ito.
kay yun. Ni anak ko yun. Ano mo Rod? Isa. Ito gat. Bandi na. Bandi na. Bandi siya. Bandi siya. Mao na yung sitwasyon sa among Pinoyanan guys sa tumakita. Dul mo kaayo og bye-bye. So nakinahanglan jud migligon nga pundasyon ani guys kay isud na mo ang bawd sa among panimalay mao na nga naghukman jud namo nga mag additional og seawall. Naluoy lang po kung bunso ani guys kay sus Ginoo todo pod suporta siya pagmasa guys. Salamat lamang po ko. Oh, pasensya na mo guys, ug maara pa ilingaw na ko karong adlaw. Ug ako'y mo guys. Bye-bye.